Nagasali ka, nga di mo kami pasagdan. Nagasali ka sa mga pulong mo, nagasali ka ka na mo, o Ginoo. Nagasali ka, nga di mo kami biyaan. Nagasali ka, nga di mo kami talitan. Sa kanuna ikaw magkikauban, ikaw tinod nga dalang panan, o Ginoo. Nagasali kami sa mga saan mo, nagasali kami sa mga pulong mo, nagasali kami kanibo. Kay matinod aron ka nga Diyos. Nagasali ka, nga di mo kami biyaan. Nagasali ka, nga di mo kami talitan. Sa kanuna ikaw magkikauban, ikaw tinod nga dalang panan, o Ginoo. Nagasali kami sa mga saan mo, nagasali kami sa mga pulong mo, nagasali kami kanibo. Kay matinod anon ka nga Diyos. Mahal naman ang tanang mga butang, apan ang pulong mo, o mga saan mo kami sa mga saan mo, nagasali kami sa mga pulong mo, nagasali kami kanibo. Kay matinod aron ka nga Diyos. Nagasali kami sa mga saan mo, nagasali kami sa mga pulong mo, nagasali kami kanibo. Kay matinod anon ka nga Ikaw nagpaminaw sa Shine FM 95.9 sa dial sa inyong mga radyo. Shine FM 95.9. Pastor King on air. Pastor King on air. Rise up and shine with Pastor King. Pastor King on air. Pastor King on air. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning sa tanan mga kaigsunan sa nato nga mga tig paminawan din sa Shine FM 95.9 og sa uban pa nga mga Sibyanan.
kita mga kaigsoon makiguban sa uban-uban na sab kita ini nga kabuntagon pulong sa ginyong madunggan og mabatian. Magtudlo ka na to aron mahimo kitang gawas nun. Magtudlo ka na to aron mahimo kita igsoon ko nga maandam sa pagbalik sa Ginoo. Kaya atong timanan nga wa gyud makaatubang sa Dios kung walay pagkabalaan. Mao ni mga kaigsoon atong paningkamutan, mga buhat nga makalangit, paningkamutan nga makabot, dili pwede magunot-unot sa atong kaugalingon o sa atong gusto, kay kining tanan mga kaigsunan ko mapakyas lamang. Mao nang magsaligta si Ginoo, mga itagihan si Ginoo, kay ang Ginoo mohatag man sa kasulbaran sa tanan natong mga gikinahanglan. Muna mga kaigsunan sa tanang gasunod og naminaw, ayaw gininyog pakyasa nga diin magbasa, magampo, magsunod diha sa bulhaton sa Ginoo nga makalangit mga pinangga. So mo nang ato gyud nga tinguhaon ang pagkinabuhi nga balaan matarong putli, paningkamutan, bisag lisod paningkamutan. Maningkamot manggani ta makakaon, makakwarta ug uban pa, bisag kapoy kayo, bisag layo kayo, bisag risgo kayo, unsa pa ka nga atong paningkamutan nga para sa Ginoo. Okay, padangat ang inyong mga messages. Ingom na sa mga kaigsunan, i-share ang atong live ining oras ug takna sa kabuntagon. Kaya ito kanang hatagan sa pagtagad. Kay pulong sa Ginoo inyong madunggan og mabatian. Sa atong nga pagpadayon, maghimo na kita og mga pag-ampo, mga kaigsuunan ko. Amahan mo nga langit nun, salamat Lord, ining oras ug takna sa kabuntagon sa imong kaayo gugma pagmahal diri ka namo. Lord, nasayod kami nga naa ka naminaw. O kami Lord, may kakulangan man, may kasipyatan, may dili mao Ginoo nga gibuhat o gipang istorya o guban pa. Lord, i-guide kami kay dili kami buot Lord nga masipyat, di kami buot amahan nga magbuhat sa mga butang nga wala na daay kamatuoran. Lord, salamat kay i-guide ang among kasing-kasing among hunahuna nga mahimo kaming takos ug gangayan sa pagsunod diha sa imong pagbulutan dinhi sa kalibutan. Lord, isip imong anak, isip imong alagad, giyahi kami Lord. Kay dili kami kabuot o kakontrol sa among kaugalingon. Kung wala ka Ginoo nga maghiya ka namo. Father God, tanang nagsunod, tanang naminaw, tanan nga nakaron silang panimalay, igiyahi sila Ginoo nga ablik bukas ang ilang kasing-kasing sa pagdawat sa kamatuoran. Nga din Lord, ikaw mismo ang mga kumbinsir ngadto kanila nga tama man kini o dili. Salamat Lord, akong ginatugyan, ginasalig kini mong tanan. Pinagi si mga anak nga mao si Kristo nga luwas, kitang tanan magaingon. Amen og amen. Okay mga kaigsunan, good morning again. Sa tanan na to nga mga kaigsunan nga nagsunod karon. Mayong buntag kaninyo mga kaigsunan ko nga nagasunod iyan dinhi sa buluhaton nga makalangit. Okay mga kaigsunan, ang Dios magapanalangin ug maghatag og kalig-on kanatong tanan. I-share ang atong live ining kabuntagon kay ito nang hatagan sa matikon nga pagtagad ang inyong mga messages. Basa tag mensahe diri gikan ni Brother Renaldo Linggoy. Good morning Pastor Kim. Kumusta? Okay lang kayo. Salamat sa Ginoo. Og sa tanang viewers, may buntag kaninyo nga tanan ang Ginoo magpanalangin. Gikan ni Coy Flores. Good morning Pastor. Shout out kay ko. Nilang bro Jimar ni Minyo, ni Jason ni Minyo. Og sa tanang taga Pamakan Planas. Okay ka na sabdre ni Jimmer Idar Sanadon. Good morning Pastor Kim. Shout out ko dire sa Independence Assembly Fellowship Church sa City Makatul, Barangay Tara, Mabinay. Salamat ito mga kaigsunan diha. Sa ito nga mga kaigsunan, God bless you Pastor og sa tanang DJ. Request ko song Walay Sama. Okay, ito nang i-play ang imong song request ha, Walay Sama. Ito nang i-play later ha, standby lang mga kaigsunan. Okay, sa tanang kasunod og naminaw kanato ining rasug takna, paki-share sa tong live mga kaigsunan ko. Og ako mosulti kaninyo mga kaigsunan alang sa tanang mga kaigsunan ko nga mga pastors, mga kaigsunan ko nga mga Kristohanon, pagbantay mo igsuon, pagamping mo sa inyohang kaugalingon sa ato magbantay ta kay ngano moabot ang grabe nga luto sa mga nagkadaiya nga mga churches leaders, mga simbahan, sa mga Kristohanon, even imong family mo unay na nimo igsuon. Ngano man si Satanas gamay na lang og oras ug usa kini ka sign igsuon nga paunti-unti na nga magkalisod ang kalibutan. Mga tao nangandoy na lang sa unod, nangandoy na lang sa kwarta bahandi, pagpauswag sa kaugalingon. Jutay na lang ang nangandoy
nga diin mapuno sa presensya sa Ginoo. Mo na magbantay mga churches leaders kay di ka kabantay, nara si mong palibot, nara si mohang silingan, nara si mohang kauban sa simbahan. Og timan-ini ninyo mga kaigsunan, ang pinakasuod nimo karon posible maunay makiglaban nimo sa umabot nga panahon. Ang midaig, ang pabor nimo karon someday mauna ang tao nga makigbatok unya nimo. Pangandam igsoon kay ngano man moabot gyud ka na. Ang perting makadaig nimo karon, ang perting makaampo nimo karon, baliktad na ang tanan. Muna mga kaigsoon ko, maglig-on ta, magtinabangay ta mga kaigsunan ing katapusang mga adlaw kay ngano man unti-unti hinay-hinay nang nagkatuman ang naa sa Biblia. Magbantay gyud mga kaigsunan ko kay kini usa kadako nga trabaho ni Satanas, kay gusto siya nga ang mga alagad sa Ginoo, ang mga nagtuo sa Ginoo pagalumpagon, pagagubon. Mo nang kinahanglan ka magmalig-on ka sa pagtuo, pagsalig diya sa Ginoo, kay ngano way laing target ni Satanas ang mga anak sa Ginoo. Laing mensahe nga itong tagag pagtagad gikan ni Pastor Albert in Lagada. Good day, Pastor, kumusta? Namati ko nimo og nagtan-aw sa live. Shout out ko sa tanang naminaw imo nga programa. Di aron la libertad. Salamat sa tingson, Pastor Alberto in Lagada. Mao kini mga kaigsunan ang kinahanglan mag-amping magbantay og usahay kung munay gingon kung di ka kabantay, ikaw mo'y gamiton ni Satanas para persecute sa imong isig ka pastor, sa imong isig kahigala, sa imong kaigsunan. Muna mga kaigsunan, ayaw pagbati kasuko kalagot o kebo sa mga taong nagbuhig mga pulong bato kanimo hinoni ampo sila nga diin ang Dios magagiya kanila sa tama kay ngano biktima usab sila. Mga tao kaning gabuhi og pulong bato kanimo, biktima na sila. Muna giingon dili na to tugutan nga mosamot sila ka biktima kung imo pang pakiglabanan. Munang ang ato igsoon maningkamot kita nga mahitabo gyud ang mando sa Ginoo nga ang pagmahal, pagpangga, pagbuhat siyang gusto mao'y matuman. Gikan ni Sister Gingging Simpron, mayong buntaga Pastor Kim, salamat sa mga Kristohanon nga andam, mga lagad sa atong buhi nga Dios, dalaygon ang Dios sa matag usa. Request ko awit makalangit Pastor. Buti mo Panginoon. Salamat Pastor and God bless. Atong pangitaon ha. Okay, diyan na ang kay buti mo Panginoon. Salamat Sister Gingging, kumusta man kadiha? Kumusta ang ato nga mga kaigsunan? Stay tuned and stay blessed mga kaigsunan. Pagpangalagad sa Ginoo nga tama gyud ha. Tama nga sumala gyud sa Biblia. Kurang ang tama nga kinabuhi, ang tinuod nga tama igsuon ko, hamo ni ha. Ang tinuod nga tama nga nangalagad sa Ginoo mahibal-an na sa magkadayang sitwasyon og di ba mulikoy. Mao kana mga kaigsunan sa panahon usa sa ma-check siya sa usa ka panahon nga hapakon siya bato, hapakon siya dili maayo, hapakon siya og mga istorya uban pa, tanawa ang reaksyon. Muna mga kaigsunan, manandaghan kayong makonsider gyud. Okay, salamat sa tanang kasunod og naminaw. Enjoy and stay blessed lang mga kaigsunan ko og may buntag sa kanunay nagsunod og naminaw adlaw-adlaw si Nanay Nining Roda, may buntag ka ni Munay og ni Sister Matoy, sa mga Rodas family og sa tanan nga mga taga Magubay. Kumusta mo diyang tanan og ni Tichiri Umadlaw diha sa may Panubigan, diha sa may Buena Vista, taga Planas, taga Humay-Humay, taga Panabangan og uban pa nga mga dapit nga nagsunod domina og diri sa sab sa may Barangay Tihel. Kumusta mga taga Barangay Tihel? Taga Kulasi usab og uban pa nga mga nagsunod kanato. Good morning. Good morning usab sa atong igsoon. Ada pa sa mensahe. Gikan ni Pastor Albert. Okay, asa naman to? Nawala. Tinuod Pastor Kim sa kadaghan sa mga maguwali karon. Ilimod ang kamatuoran, masuko kon ang ila daw nga membro mabalhin sa lain. Kultihan ta mo sa tinuod igsoon, babahin aning issue ha.
nga ilang membro. Una na to nga tan-aon, makabasa ba ka sa Biblia og term nga kung ikaw may gadumala nila, ikaw membro nimo sila. Next is ura na tong ikaduhang tan-aon mga kaigsunan. Kanang pagbalhin dili na pagbulutan or walay force ang pastor ana isig ka pastor kay kun atong tan-aon kanang nimbalhin dili na bata. Kay ang bata igsuon og asa nimo dad-a mo kuyog yun na. Pero using your force, imo siyang birahon. Imo siyang birahon o another pwede nimo siyang dili birahon, imo halang ingnon nga kuyog ta dong, kuyog ta day. Posible mo kuyog siya kay ngano man. Bata pa man siya, wala dili pa siya maka-decide. Pero atong timan ini igsuon ato ning klarohon nga diin naana nay buot 18 above makatigo na nang mo desisyon sa iyang kaugalingon. So lakton pa ka istorya, kita nga pastor wala gyud tay bisan gamay nga katungod magbuot og asa sila magpailalom nga pastor. Maghulat rata nga pastor og adunay muduol kanato. Wala gyud tay ni bisan gamay nga pagbulutan kung asa sila mo pailalom nga pastor. Mao na mga kaigsunan, wala gyud bisan gamay nga magbuotan nila. Ila nang desisyon, kita magpaabot ra. Mao na klaro igsuan. Okay, lain nga mensahe. Okay, request lang ko gawit pastor gunit atong i-play ng mga gunit na. Okay, nakalinya na dire mga kaysa tulaning bahin-bahin tulaning kuan pasunuro na. Og dapay lain na pastor mo request kog song inspiration ka. Salamat. Diyan ang inspirasyon ka. Si Brother Renel, trabaho sa. Sige, trabaho sa. Okay, blessed morning, Pastor Kim, gikan Steve Angelo Bustamante. Sa ninyong tanan nga nagsunod aminaw, kumusta mo dia? Okay, gikan ni Sister Gingging again. Okay lang kami diri, Pastor, o gatama ang imong gisulti kung dili kita igmaton sa lansis ni Satanas, malagmit yun kita malaglag o malaglag sa kalautan. Mao kita hangtod jud nato hangtod jud pahugton jud nato ang atong mga pag-ampo sa Ginoo kay walay laing labing gamhanan kundi ang atong Ginoong Hesukristo. Mao kini mga kaigsunan ang dapat natong bantayan, dapat natong usisahon diri sa atong mga kinabuhi. Ang Dios magapanalangin maghatag kalig-on ang kanatong tanan mga kaigsunan. Ato gyud nga siguro doon nga magamping o magbantay kita sa tanan nga panahon kaya dunay mga trabaho ang yawa nga diin posibling gamiton ang imong pamilya, ang imong igsuon, ang imong pastor, ang imong harapod nga kauban sa simbahan aron maguba ang imuhang pag-alagad sa Ginoo mga pinangga. Munang sa tao nga mapasakit diha kanimo, ayaw ka nagdumti hinuon palanggaa siya. Pero muhatag sab ka og mga advice ngadto kaniya aron usab mga kaigsunan ko makakat-on siya og matudluan siya sa angayan niya nga pagahimon. Okay mga kaigsunan, sa ato nga pagpadayon ato unang patalinghugan ng awit nga naguluhan walay sama. Ikaw ra gihapon
mailhan ka, labaw sa tanang butang. Makabot kuman tanang panganduyog dungog. Tuaw ning kasing-kasing, ikaw ra gihapon. Tuaw ning kasing-kasing, ikaw ra gyud tungod kay manisama, manisama, manisama sa imong gugma. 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 Maangkon kumanta ng bahan dining kalibutan. Apan ang mailhan ka, labaw sa tanang butang. Makabot kumanta ng panganduyog dungog. Tuaw ning kasing-kasing, ikaw ra gihapon. Oh! Tuaw ning kasing-kasing, ikaw ra gyud tungod kay manisama, manisama, manisama sa imong gugma. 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 Kalibutan tuyo ko, kadagatan sa lumon. Apan di kini makakita, sama sa imong gugma. Kalibutan tuyo ko, kadagatan sa lumon. Apan di kini makakita, sama sa imong gugma. Kalibutan tuyo ko, kadagatan sa lumon. Apan di gyud mi makakita, sama sa imong gugma. Oh, kalibutan tuyo ko, kadagatan sa lumon. Apan di gyud mi makakita, sama sa imong gugma. Tungod kay manisama, manisama, manisama sa imong gugma. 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 Pastor King on air. Okay, sa gyapon nagsunod ka magdamina din sa Shine FM 95.9. Og sa tanan tong mga viewers and listeners, good morning. Basa ta sa mga messages sa ato tagapagtaga ninyo mga messages karon kay talagsar ba gid kayo mo maka-message kay namo sa trabaho. Nya og wala na po mo'y trabaho, wala po'y signal, nya wa po na signal pero wa po'y connection. Okay, walay piso. Walay 5 kahulog sa kuan sa piso wifi mga kaigsunan. So while still working pastor, i-bluetooth para makadungog sab ang uban may tungod sa pagtulon-an sa Ginoo. Okay, gikan ni Maricel, Sister Maricel Fabillaran Ganilon. Garupil, kumusta sis Maricel? Blessed morning, Pastor Kim, watching here in Manila. Okay, magandang umaga sa iyo dyan. Kumusta? Salamat, Sister Maricel.
Okay, so ang Dios magaamping, magaatiman diha kanimo og sa imong plano sa kinabuhi. Ako ring ikatambag, commit to the Lord whatever you do and your plans will succeed. Another message, gikan ni Pastor Albert in Lagada. Pastor Kim, naay nangutana nako. Mosaulog ba daw ka og Pasko? Ha? Sa pagkatao ni Kristo sa bulan sa Disyembre. Ato ni Rong Holois Gutan be. Ika ni Jane Tabolado. Hirondalan. Good morning, Pastor. Okay, ang pangutana mo sa ulog ba daw kog Pasko? Aw kung naa sa Biblia walay daghang kuti. So dili sa kumuingon nga mo sa ulog o dili. Una ako sang gitawag sa nato igsoon og mag-checking on ta. Okay, mag-checking on ta. Dili sa kumuingon nga mo sa ulog ko, di sa kumuingon nga dili. Una is kita mga Kristohanon is based on the Bible mga to ang paghimo. So una diha atong tan-awon. Kay during December, naka-mention man og December. So atong tan-awon igsoon ha. So magsaulog og Pasko. Okay, first, we have to give the meaning what is Pasko. What is Christmas? What usay meaning ana niya? Unsay kahulugan? Ato sa nang ipang check igsoon ko. Unya, unsay relationship sa Pasko sa December? Unsa may naa sa Disyembre kay Muslim mao'y ginahimo. Ato sa nang i-verify mga kaigsunan. Or can we find in the Bible that there is December? Or can we find in the Bible the word Pasko or Christmas? Or another, or there is a command nga diin atong iselebrar ang Pasko during December? Another nga question, naabay mabasa nga diin na tao si Ginoong Jesucristo sa Disyembre? Kung naamay mabasa galing naabay nagsugo nga iselebrar ang iya nga pagkatao panahon sa Disyembre? That's a big question igsoon. Dili sa ko mo depende sa kumingon nga uyon ko nga ako mo celebrar ko o dili. Kinahanglan unang i-verify ang matag usa matag pangutana. Og naabay such a commander sa such a command nga ang Dios si Ginoong Jesucristo mismo nagatudlo or nagakaman nga do this, do that. Or naaba kay ang matawag magidana is birthday. Now aduna bay usa sa iya ha nga mga sumusunod or apostoles or even si Mary nga miingon happy birthday Jesus during December 25. Ingon ana lang ka simple mga kaigsunan. Or aduna bay usa sa iyahang mga tinun-an nga diin gitambungan ni Jesus Christ kay nag-birthday. Arita mo totok ni Jesus Christ. Nagselebrar ba si Jesus Christ sa iyahang nga birthday? Og mangutana pastor, na tao man si Jesus, walay question, walay issue about na tao kay siya gyud nahitabo nga niabot gyud sa kalibutan. Pero atong pangutana, aduna bay mabasa, naabay statement sa Bible, naabay December 25, naabay December, naabay sugo, mauban ni, naabay gitawag og ingon anay ang pagselebrar, magbitay-bitay og uban pa. Wa ko mingon nga magselebrar ko ako mayong dili kani nga mga pangutana. Una ato sa ning pang check upon kung kamong tanan nga naglantaw og naminaw makakita ba mo sa Biblia dinhi. Unya na nako natubagon igsoon ko sa Disyembre. Og oyon ba ko og dili? Pag naay makasyon ninyong verse that December 25 na tao si Jesus Christ, okay, 1 point ato na diskusyon. Wa pa ko mingon nga oo ha. Og naapoy makaingon nga anang Disyembre kinahanglang magsaulog kag Pasko. Unya, napagyod kung makakita kag term nga Pasko, naamo na sa Old Testament. Og yes, naay word nga Pasko. Unsa may tinuod nga kahulugan, the real meaning about Pasko. Unsa may tinuod nga kahulugan about Pasko niya? Ang ginahimo karon nga selebrasyon sa kalibutan, mauba nga selebrasyon nga gihimo diri sa Bible. Okay? Mauba nga nahitabo diha sa Bible og ini karon nga ginaselebrar. Og naa ba pud sa Biblia igsoon ko nga happy birthday Jesus. Og naa ba pud sa Bible nga moingon ka Merry Christmas. Unsa may kahulugan sa Merry Christmas? Find the meaning.
Ana lang kasimple mga kaigsunan. Find the meaning. Look out the meaning igsoon ko unsay meaning the word Christmas. Christ mas Christmas. Ug unsa man gyud gitawag og application execution sa mao nga word. Unsa may real meaning niya na mga kaigsunan. Find in a dictionary mga kaigsunan. Unya ato pag yung buak-buakon mga kaigsunan, makakita bata og kaman na you must celebrate my birthday during December 25. Ana lang kasimple mga kaigsunan. Ug uting kaya ang tanan. Pero pinaka laktod ti maniha, posible kay naay naghatag og definition igsoon ko. Naa ka din lang ko i-mention mo ni nga box. Ako na nang gitun-an tanan, ako na nang gibasa tanan. Naay naghatag og meaning. Pero ti man-made lang na, dili na lead by the Holy Spirit. Ang pinakatuhuan nako only the Bible. Wala na ko'y lain pang referensya nga ukabon, only the Bible. If muhatag kag meaning sa nga dictionary og uban pa nga mga basihanan sa mga history books, kana igsoon ko, basihi una kinsay author, kinsay writer. Kaya ang pinakalig-on nga author nato igsoon is the Holy Spirit. Okay, so salamat kayo. Baka na makaisunan ang ato nga paghatag o pagsaysay di sa kumingon kung mo silibrar ba ko o dili. So kung adunay makapamatuod igsoon ko nga naa ka na nga mga issue ha sa Bible kay daghan kay mga panahon nga daghan tang gibuhat igsoon ko. Mo na yung reklamo ratang reklamo pero pangitan anta og kompletong ebidensya. Di naman ta kahatag mo na gingon diha ra kita kutob sa reklamo. Okay, lain nga mensahe. Salamat Pastor Kim. Gihimo nako ni Pastor Kim para sa future og sa church namo Pastor sa Bangkala. Salamat sa Ginoo. So mo nay usa sa dako nga may tinguha ka. Pero akong advice mo sis Maricel, whatever your plans, desires in life, mo success man na og madili but siguroon gid nato nga dili ta madistansya diha sa Ginoo. Sometimes lang ado di mga panahon nga grabe na tong paningkamot mo nagyan ti maniha. We are too busy of the kingdom but we are not busy of the king. Daghang panahon igsoon ko busy kita sa kingdom pero dili ta busy sa king. It's a simple message nga igsoon ko. Nay panahon nga busy kaayo ta sa pag hanabitaw sa trabaho diha sa Ginoo. Para sa Ginoo, timan para sa Ginoo. Lahi pud ang trabaho nga iya gyud sa Ginoo. O kana bang adto kita sa Ginoo. Kay daghang panahon na busy ta sa Bible study pero wala ta na busy sa prayer. Tama man. Pero kinahanglan igsoon ko na dili ta madistansya sa Ginoo kay ngano man siya ang pinakaimportante. Kung naa man ta gikabisihan, mas labaw ta nga busy diha sa Ginoo mismo. Pakigistorya kaniya, magbasa siya nga pulong. Kay mo na pinaka-importante. We are praying sis Maricel nga mahimo ka magbalampuson sa plano nimo sa imong nga kinabuhi. Keep on touching to God. Kay mo na pinaka-importante nga suod ug duol kita diha sa Ginoo. Okay, kapadayon mga kaigsunan, salamat kay sa inyo nga paglantaw ug pagpaminaw. Muna toy mga pangutana. Angay ba nga gipangutana ko sa igsoon mo silibrar ba ko og Pasko? Panahon sa Disyembre. Kamo da unsa igsoon? Nanaba mo ikatubag ug mabasa ba sa Biblia ang Pasko? Unya naabay ka man nga isilibrar ang Pasko? Naabay ka man nga naabay mabasa nga December 25 na tao si Jesus Christ? Naabay na state ba diha sa Bible? Or naabay sugo diha nga kinahanglan gyud ni natong buhaton? Usala na ka mga pangutana pag-abli natong tanan mga kaigsunan. Naabay ginaingon diha nga pag Christmas party mo, mabasa ba? Naaday ginaingon nga mao ni mauna. Di ko maingon nga dili hadi sa kumingong uyon, mga pangutana lamang ni. Kato pa ni diskusyon niya sa Disyembre. Unya do na bay kumpleto nga bersikulo nga nag-state nga mao ni mauna. Mao na mga kaigsunan ang dakong pangutana diha. Dili ko mo deny o kumaom ni ang kamaturan nga si Jesus Christ nahimugso gid dinhi sa kalibutan.
nagpakatao siya, nagkatawang tao. Dili siya 100% nga tao. Dios siya pero nagkatawang tao, nagpakatao para sa rason nga tubuson ang mga katawhan nga nagpakasala. Mao kana ang usa sa tuyo niya. Pero kung maingon ta nga kung di ka mo celebrar og Pasko, wala ka mo tuo, walay question ana igsoon. Mana kaninyong tanan, diskubriya pagayo ang Biblia ug unsay kamaturan unsay angayan nga pagahimuon sa mga bulhaton nga nagasto tagdag kong salapi panahon. Pero ang pinaka-importante wa na mahatagig panahon. And yung we're so excited during Christmas party. Excited kay tad ba? Nasab ko'y atbang ana. Are we excited? Are you excited? Kung na-schedule sa prayer meeting, Bible study? Ha? Kumusta ang imong preparation during Christmas party? During sugat-sugat? Easter Sunday? Nangandam gyud? So, nangandam ba ta alang sa prayer and fasting? Nangandam ba ta alang sa bulaton sa Ginoo? Or grabe tag preparation during December? Pero during sa Thanksgiving or anniversary sa simbahan, kumusta man? Maka na igsoon ang dakong mga pangutana nga nagalimin diri sa atong kasing-kasing. Good morning, Pastor. Shout out ko sa akong kauban nga si Ate Wena diri sa Giholngan. Pasensya na din ako pwede i-mention na yung kana ngalan sa tindahan. Salamat, Sister Eileen. Sister Eileen. So mo na mga kaigsoon, hapit na bitaw gyud December. Kay kuha naman ron no, October 18. O November na. Malapit na. Malapit na. Hapit na gyud mag December mo 2025 na mga kaigsunan no. Parang ito rang usang adlaw no. Muna mga kaigsunan dapat may kauswagan gyud. Okay, good morning Pastor Kim. Good harvest. Another free electricity. At tinuod gyud na dong John Mart. Salamat kay sa imong mga kuan ha, imong mga advices, imong mga giha. Kay I am open for new kuan betaron na new version. Muna ako itudlo sa itong mga kaigsunan. Be open mga kaigsunan ko. Ha? Ako open gyud ko sa mga bata, mga manghod ug uban pa. Kaya ang kaalam dili na ibasihan sa gulangon or gibataon. Ibasihan na kung kinsay na kauna. So free kay ni karon dong John Mart kay nakaandar. Tanan kini kong gigamit tanan gyud tanan. Gikan sa computer, ini exhaust fan, electric fan, mixer, 2 ka buok, computer, 3 ka buok, transmitter, almost 350 siguro, 200 something. Karon nakakuan so free. Pati ang mga lights nga gamay. Alamat sige no ang dili na free kini akong suga. Wa pa ni makaagi sa kuan. Ato ang connection no. Kani is kabuok nga 20 watts. So salamat kay sige no nga natay mga kaigsoon Brother John Mart dia sa to nga pinangga nga igsoon ni Brother Edgar, Sister Jane sa mga Sino and Ilarcos family nga naa diha sa Badyan sa May Tianggi o dito sa Taytay. Salamat kayo. Okay, so ang pupunta sa Ginoo additional nga mga blessing para from morning to evening 9 no. Kay 5 man ta mag-sign on ya mag-sign off ta. Okay na yung 9. Pero di gid kabot dong John Mart. Ari ra gyud ko para pagbilin-bilin ba. Ari ra ko sa 4. I-transfer na nako sa kuan normal power. Kay magbilin-bilin po ko para gamay ba kay basig malubatan. So salamat kay Ginoo siyang kayo gugmag itagantag mga pamaagi nga libre. So kini karong gaandar mga kaigsunan dinhi kini niya kita sa kamera. Wala ni magkaon sa Norico or sa kuryente. Libre ni abot ni pwede ni abuton unya ang alas 3 basta init pa lang. No? So libre ni siya kini tanang gaandar diri libre ni. Salamat kay Ginoo. So mo ni kuan og ganahan sa buwan ni mga kaigsunan
nga di iningon ani makatabang ni siya. Ako nang ikatabang, wala ko nag-promote dira pero gusto lang kong mang-share. Mang-share lang ba para di nakakabayad sa kuryente. Bago lang ako di nga gibalik ang ako ang kay balokan ni adto. Wala ko wala ko ani mag-business kundi mang-share lang ko ba. Pero good og palitan nakapalit kog sapatos, sample nakapalit kog sapatos. Unya, hay man ka nakapalit pastor. Naato barato lang. Nindot ba lakaw sige to palit dito. Sinya kuyuan ko kadomdom pastor, kuyugan lang tikaw. Si kuyug ta. Ana ragod. Di kay magnegosyo pa mga kaigsunan. Hinayuban nga ga business ani so nindot mayo na siya mga kaigsunan. Pero sa tuwa wala ta na. Okay, basa tag mensahe. Igor kita magbasa ni mga kaigsunan rong panahon na. Ato pambasahon ni mga mensahe kay nindot po ning nay panahon nga magsigig ako basa. Nagabulos kay layo kay kong monitor. Tinuod pastor wa jud na masulat sa Biblia nga December 25 nga 25 sa Disyembre nataw ang Ginoo kaniman good pastor nahimo lang way hinungdan ang pagkatao sa Ginoo kay magsaulog ang kalibutan naa ang tanang kahilayan. Correct. Para nang mag-birthday. Mag-birthday ta kay magpasalamat sa Ginoo. Pasalamat sa Ginoo. Pasalamat na nang gahubog wa na ang uban gani nag-birthday. Pasalamat sa Ginoo nya nag-unay na hinuon sa wala pa nang hubog okay kayo. Natugay na nagpitin nang nahubog na nagunay na. Di na maayo makadungog sakit nga pulong ga siaw-siaw lang awa na ga pinatyanay na. Muna mga kaigsunan nader magsaulog sa kalibutan nga naa ang tanang kailayan, hubog, disco, hodyaka, imbes pasalamatan unta nga naa Kristo nga natawo para kaluwasan sa tanan. Saha tanang mutuo wa may tabo kay ang inom disco sa tanang sanay hudyaka taman sa ginhawa og wa jud taon mahimaya ang Ginoo pastor. Mao kana mga kaigsunan. Dili man sabtanan gahimo ana nga paghudyaka kay naabad sa poy mga kuan lang pero ang pangutana da this is biblical. This kinds of celebration, this is biblical. Usala na siya kapangutana pero bisig maingon mo as Pastor Kim kuan gyud ana ha. Unya ra Disyembre to bagon ta mo Disyembre. Pangutana ko niya sa Disyembre. Kuan pa maron Oktubre pa maron. Okay, dapag pangutana. Puno taron aning pangutana. Sige pangutana mo. Sige pangutana. Hala pangutana mo dia. About okay kay murag duol-duol ni sunod bulan. About sa kalag-kalag pastor. Asa maron? Mao man na nga nahitabo bag-o. Sara. About sa kalag-kalag pastor, mao man na ang mahitabo bago ang Pasko. Pwede ba ta mukaon og binignit? How about sa mga fiesta sa ako lang i-blank ha. Dili ko na pwede mensyonon. Salamat kaayo. God bless sa kanunay sa imong kinabuhi Pastor Kim. Okay. About sa kalag-kalag, una, base ng butang Biblia igsoon. Una ako nga aktualon pag istorya ang mahitabo. Naabatay mabasa nga just come on this on sa mana? November 1 anto para mag-adto sa cemetery para magdagkot og kining kandila or maghalad og unsa pa man. Okay, naa ba kay mabasa sa Biblia or aduna bay command or aduna bay gahimo niya na kaniadto? Una na nga pagpangutana ha. Sunod, naa ba kay mabasa dia or naa bay gisulti nga dadig pagkaon didto kanang mga namatay? Onya, pangutana ko. Kay imo man dadag kandila unsa may katuyuan ni ana? Imo mang bisitahon unsa may katuyuan ana, unsa may purpose. Sunod dad-an nimo pagkaon unsa may purpose. Sa biblical ni nga aspeto ni mimbasi ko kung naa ba sa Biblia. Kung moingon ka kulturan and then sa kulturang so dili ko mo reklamo kaya sa culture. Kultura lang ha. So biblical ni kay naghaman tambasyanan biblical nga aspect, medical nga aspect o culture nga aspect. Okay, kung miingon ka nga biblical, aso atong basihan kung naa ba ni sa Biblia ning mga klasiha nga mga
mga gibuhat karon. Nya may tungod sa pagkaon ang nagbinit. Igsoon, wala ko'y mabasa nga ayaw pagkaon o kaon anang dapita. Wala ko'y igo, wala ko'y kahatag kanimo, basig ka mo naa mo'y bersikulo diha, ikatabang mo dire. Basig naa mo, pero basis kung pagbasa, kabay na ng isyo, pag-isgot ka, nakaspecific magbinignit. Binignit ba to? Ito ning klarohon ko ng mga kaigsunan ba? Binignit yun. How about sa piyesta? Blank. So mga kaigsunan ko, imong kon kana nga pangutana, wa ko'y nabasa anang i-mention ni Migsoon kana nasa comment. O kuban ana unya biblical ba? O naabay mo imong tan-aon. Aduna ba kay such a command or such a command or example? Written command, written example. Written truth. Di man niya written command, written example, written truth. I-check na igsoon na aba. Kaya imo nang ginahimo igsoon as a culture, so di ko nimo mo makasala o di ka makasala. Kaya nga no, wala man ko'y basihanan. Pero imong gamiton nga basihanan ang Biblia nga imo nang gihimo, ato sang uting kayon kung mabasa ba sa Bible. Okay, so salamat. Okay, so napailang pangutana da igsoon gikan to ni Gabriel Amparo. Pa-request song Pastor Kim, Goodness of God. Thank you and God bless. Okay, so muna mga kaigsunan, napay pangutanan niyo diha about sa Nobyembre o Desyembre. So sa ato nga pagpadayon kay naghunahuna pa mog pangutana minaw sa taga-awit. Kay buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat ika'y laging tapat kung magmahal. Ang iyong kaawaan ay magpawalang hanggan. Kay buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kung magmahal. Ang iyong kaawaan ay magpawalang hanggan. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay nga ika'y walang katulad, tunay nga ika'y di nagbabago, mabuting Diyos na sa amin nagmamahal. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay nga ika'y walang katulad, tunay nga ika'y di nagbabago, mabuting Diyos na sa amin nagmamahal. Kay buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kung magmahal.
di ko makabuhi imong sit-sit imo kong gibalingin wala ko kabalo ngano nga imo man kong giadto dili kayot ko katuo nganong gibuhat to bisan kang ngit-ngit sa dalan nabalan mo akong ngalan gitawag mo gayud ako di man kinahanglan imong gunit di ko makabuhi imong sit-sit imo kong gibalingin gibuhat ang tanan di man unta kinahanglan kung mga imong gipalaban wala ko kabalo ngano nga imo man kong giadto dili kayod ko katuo nganong gibuhat to bisan kang ngit-ngit sa dalan nabalan mo akong ngalan gitawag mo kayod ako di man kinahanglan ngunit di ko makabuhi imong sit-sit imo kong gibalingin gibuhat ang tanan di man unta kinahanglan kung mga imong gipalaban imong gunit di ko magyabuhi imong sit-sit imo kong gibalingin gibuhat ang tanan di man unta kinahanglan kung mga imong gipalaban imong gunit di ko magyabuhi imong sit-sit imo kong gipagunit gibuhat ang tanan di man unta kinahanglan kung mga imong gipalaban walay katapusan walay katapusan gibuhat mo ug imong gihuman Pastor King on air. Okay, sa gyapon na sulod ka mong namina sa Shine FM 95.9 sa atong Facebook Live. Alas 9:04 mga igsoon. Og badayon tagbasa og kuan mga mensahe diha, mga pangutana. Karon ra po ko ning open og kuan pangutana mga kaigsunan. Atong basahon ang mga pangutana kay murag day pangutana. Pastor, about sa about sa Pasko, Pastor ba? Daghang nangutana jud. Kon nakasala ato sa ning klarohon ning term. Nakasala, makasala. Asa ni past tense o present tense? Okay, ang term diri nakasala ba kun magsaulog sa Pasko sa bulan sa Disyembre? Okay. Sayon kayong tubagon. Nakasala ba? Una, nga tubag igsuon ko, wa ko'y mabasa sa Biblia nga ikaw nakasala kung magselebrar kag Pasko panahon sa Disyembre. Sa man ako pagtubag nga wa man ko'y igong basihanan. Ha? Di ko moingon nga nakasala ka wala kay ngano wala man ko'y basihanan. Unya, kung imong tan-awon,
ang akong tubag wala pa ko mo disagree o may agree nga mosaulog ko o dili. Yung sunod pangutana, nakasala ba? Di po ko muingon nga nakasala ka o wala. Nakasala ko o dili, makasala ko o dili. Kaya wala man ko'y mabasa sa Biblia, wala man ko'y statement nga mabasa nga kung magsaulog kag Pasko panahon sa Disyembre, ikaw nakasala. O niya, unsao man po na ako pagbasa nga wala po ko'y nabasahan sa Biblia ang Disyembre. Unsao man ni ron. Okay, laing pangutana. May tungod sa Pasko igsoon para maklaro daan. Managingon kung arita sa biblical aspect atong basahon. Sa cultural nga aspect, sa kultura nato, di sab kumuingon nga kanang imong gihimo nakasala ka o wala. Wala gyud ko'y mabasa nga ang usa ka tawo nga magselebrar og Pasko pero wa po ko kabasa diha nga makasala ka. So wala ko'y mabasa nga makasala ka. So di ko kahatag nimo moingon ka og moingon ka nga opinion nako, lisod kayo pastor ko nimo kong pangayog opinion. Unya unsao man panalita nga kung opinion imo pala mabuhaton niya, di ba ako siguro kay ako ra bining opinion, wala ba ko'y basihanan sa Biblia. So dili ko mohatag og own opinion kay ngano man mahulog na nga bias nga wala ko magsunod sa Biblia. So ang akong tubag di ko moingon nga nakasala ka o wala kay ngano wa ko'y nabasa sa Biblia nga kung mag-celebrar ka og Pasko makasala ka o dili makasala. Wala ko'y mabasa. Mayong buntag Pastor Kim, God bless. Shout out ko sa ako family sa Singgit, Gabas, sa Tampasanon, Buhian, Tanhay. Buhian, Tanhay City. Request kog song Pastor gihimo mong bag-o. Okay, salamat kay mga kaigsunan. Sige, napailay pangutana. I-boost na lagay. Hatag ko patagad sa inyong pangutana. Kasang pangitaon ng gihimo mong bag-o. Sige na pa'y pangutana diha. Panahon sa Disyembre o panahon sa Pasko, ngayon ba o kuan ba? Sige pangutana mo para makuan din ni kay karon murag mo sa itong topic di sa ko magwali magtagat sa kunyong pangutana panahon Disyembre ug Nobyembre ato ning tagdon ha Disyembre ug Nobyembre na ha. Ay lang nang uban kay para sa malinawan ang matag-usa no, pero dili sa kumingon nga uyon ko nga magselebrar, dili ko uyon nga magselebrar. Ari ko mo yung naay mga panahon nga dili pa ko mo desisyon kay ako sang hulaton ang desisyon sa Biblia. So naay makaambag dag bersikulo, naay makaambag og kapamatuod nga mabasa gyud mo timan adunay written truth, written command, and written example. Okay, ato nang agrihan. Kay dili ba tanan igsoon kon dili ba wala ba nako na memorize ng Biblia. So posible dako sa mong ikaambag, ikatabang nako kung basig na mo yung mga bersikulo nga mingon ko nga wala niya naa di ay. So ako nang angkonon nga nasipyat ko wala ko kabasaan ang dapita. So kung naa mo yung mga bersikulo din kapamaton nga has been stated in the Bible nga naa gyud, so okay kayo. Dapat ablita sa koreksyon. Kinaabe tay gibarugan usahay mga kaigsunan ko nga pag-usisa na sipyat data. So mudawat tag kasipyatan di ra pud ta maulaw nga moangkon. Di ra pud ta maulaw nga balion nato ang atong gibarugan unya sa Biblia di ay nagpamatuod niya kita wala. Inana lang god. Open ra ta mga kaigsunan. Sige mga kaigsunan, may pangutana, ipangutana na. May tungod sa Nobyembre o Disyembre. Sa selebrasyon sa Nobyembre o selebrasyon sa Disyembre igsoon. So atong tan-awon mga kaigsunan na ato gining klarohon. Lahi baya ang kaman og advice ha? Lahi ang advice, lahi ang command. Aduna gyud kalahian ang advice ug ang command. So say mo gamit tag term nga matod sa tambag. Tambag ra na, it's only advice. Lahi ang command. Unsay kalahian sa command og tambag igsuon ko. So ato gyud ang i-differentiate igsuon ko ang tambag ug ang command para atong makita og asa gyud ta mohatag og final igsuon. Okay, sa tanang gustong damina na mo yung mga pangutana, kaya wa pa mo yung pangutana, minaw sa taog laing awit.
kinabuhi ko. Gikan sa akong pagbangon hangtod sa pagpahulay, awiton ko ang pagkamaayo mo. Tunay kang matinuan, tunay kang maayo ka na ako. Tutok ko may gininhawa, awiton ko ang pagkamaayo mo. Nagkagiya sa tumibig, nag-aabuka, nasuot kaysa sa tanan. Ikaw ang akong papa, ako imong pinangga. Mabuhi sa pagkamaayo mo. Tunay kang matinuan, tunay kang maayo ka na ako. Tutok ko may gininhawa, awiton ko ang pagkamaayo mo. Ang pagkamaayo mo, tunay nagsunod na ako. Ang pagkamaayo mo, tunay nagsunod na ako. Ihalan mo, kinabuhi ko, pinangulit na ako. Ang pagkamaayo mo, tunay nagsunod na ako. Ang pagkamaayo mo, tunay nagsunod na ako. Ang pagkamaayo mo, tunay nagsunod na ako. Ihalan ko, kinabuhi ko, pinangulit na ako. Ang pagkamaayo mo, tunay nagsunod na ako. Kanunay kang matinud-ano, kanunay kang maayo ka na ako. Ang tutok ko may gininhawa, awiton ko ang pagkamaayo mo. Tunay kang matinuan, tunay kang maayo ka na ako. Tutok ko may gininhawa, awiton ko ang pagkamaayo mo. Pastor King on air. Okay, alas 9:14 ang oras mga kaigsunan. Salamat kayo sa tong mga kaigsunan nga nagsunod dinhi sa 95.9 Shine FM. Is a non-commercial, non-partisan, non-denominational Christian radio station mga kaigsunan. So dinhi atong ibalik og pahinomdom kini nga mga Sibianan wala magtanyag kaninyo nagkadaiya nga mga produkto. Wala sab kini mga endorso og may bisan unsa nga mga produkto mga kaigsunan, purely nga word of God. Non-partisan, so panahon sa eleksyon igsoon ko, wala kitay gina-endorso nga mga nagkadaiya nga nang dagan sa unsa man nga posisyon. So wala tay ni bisan usa nga i-promote, masuod man, mahigala man, maigsuon man, mapamilya man nga mudagan sa nagkadaiya nga posisyon. Wala tay i-promote tungod kay non-partisan kini nga mao nga Sibianan.
non-denominational kini mga kaigsunan, so wala kitay i-promote, wala kitay endorso nga relihiyon nga di mauni nga relihiyon, mauni makaluwas, mauni makabag-o, kundili si Kristo lang ang makabag-o, makaluwas diha kaninyo mga kaigsunan ko. Kung dili ka dinay nga ako may relihiyon, may grupo kay di man na pwede, pero dili ko na i-endorso kay ang una gyud sa tanan si Kristo mo'y nagbag-o kanako, so si Kristo nga nagbag-o kanako mo saba akong endorso, ipahibalo, isinggit, ibayaw nga mao si Kristo lamang mga pinangga. Okay, may buntag usab ni Sister Janice Sangwensa nga naminaw karon diri sa 95.9 kay salamat si Ginoo kay makuha man di ay diya sa Malalay Ronda. Kusog kaayo ang Shine FM sa 95.9. God bless kanimo Sister Janice ug ang Dios magapanalangin maghatag kalig-on og kadasig diha sa imong kinabuhi. Padayon mga kaigsunan sa pagsunod diha sa Ginoo, padayon sa pagkinabuhi nga balaan og matarong, padayon sa bulhaton nga makalangit, kay nasayod ko nga ang Dios adunay buhaton, adunay himuon sa mga tawo nga maningkamot sa pag-alaga diha sa Ginoo. Muna salamat kay sa tanan, so i-share gid ang atong live og mga kaigsunan ko usa kini kapahinomdom pahibalo kanatong tanan nga kinahanglan ka magbinatayon kanunay sa matag adlaw, kalit nga mga panghitabo, kalit nga sitwasyon nga wala nimo gituoan tungod kay igsuon ko ang yawa ng itag paagi ug ang Ginoo kanunay nagatiman kanatong tanan. Aduna may mga bati nga mga sitwasyon modangat sa tong kinabuhi, pero diha kaniya palig-unon, diha kaniya dasigon, diha kaniya igsuon ko palahotayon. Munay walay mga pagsulay nga wala usab magi sa uban, munang maningkamot gyud ta mga kaigsunan ko nga diri sa tong kinabuhi mahitabo ang pagkinabuhi nga matarong balaan maningkamot. Dili ko moingon nga si Pastor Kim balaan. Kay wala miangkon gani si Pablo nga balaan na siya, ang iya lang nga statement naningkamot. So naningkamot sab ko igsuon. So ako kabalo kanus ani maabot, kanus ani makabot. Pero gipangandoy sa Dios ang pagkinabuhi nga balaan. So maningkamot kita unya dili ta ka judge sa atong kaugalingon nga kiniining dapita balaan. So maningkamot maningkamot kita sa pagkinabuhi nga balaan igsoon. Usana sa pinakatindot og tinguha natong atong tinguhaon nga pagkinabuhi nga balaan atong makabot mga pinangga. Okay, so ato tagapagtagad ang another nga mensahe gikan ni Larissa Arisa. Good morning Lord and Pastor Kim. Shout out to Sis Luning Tirambulo diha sa dire sa Ronda South Cebu ni Tisa Suasola Lapu-Lapu. Salamat kay sa tong igsoon. Okay ka ni Nanay Auring. Nay, may buntag kanimo nay, kumusta? Sa tanan nga nagsunod og naminaw timani igsuon ang kalibutan may kausaban. May kausaban sa kalibutan, sa sistema sa kalibutan. Even ang imong higala, ang suod kini imong higala og uban pa, posibleng may kausaban ang tanan. Munang igsuon ko, kinahanglan og kun sa may mga kausaban sa kalibutan, di gyud mausab ang atong pakigrelasyon diha sa Ginoo. Timan ini mga kaigsunan nga mga pulong, imong higala, igsuon, pamilya, kauban sa simbahan, matingala ka nga may kausaban. O ikaw pod, kita pod may kausaban na. Pero atong paningkamutan nga dili mausab ang atong pag-ila, pagtawod, pagsimba din sa atong alabaw nga makagagaho mga pinangga ko. Naalang sa daplin sa kadalanan, gibalid-balid sa kahanginan, dawalay pulos ni ining kalibutan. Sa mga katawhan daw di ka makitaan, paggalabyan usahay matamakan, mapatiran, pagyud, malagpot ug maluwaan. Sa mga katawhan daw di ka makitaan, paggalabyan usahay matamakan, mapatiran, pagyud, malagpot ug maluwaan.
mo lang ug dili mapuslan, lahi ra gyud ang pagbati mo, o Dios. Gigapos o gidawat mo ako, hinuo ko, pasat ako,
Okay mga kaigsunan, good morning again. Hello, kumusta mo diyang tanan? Mayong pagpaminaw o mayong buntag o sa itong mga kaigsunan nga kanunay na nalinghog o salamat sa Dios mga kaigsunan nga siya naghatag kaligon ka na to. Mani nga atog yung batasanon na to mga kaigsunan ang pag-alagad sa Ginoo, batasanon na to ang pagsimba. O niya dapat mapinasayloon ta, modawat tag koreksyon, yan mo pasaylo ta, mga tagpasaylo, o dili ta magbaton o kasuko kaligot-got, o dili ta kanabitang magbaton o kahiubos, kalagot, magpasaylo ta igsoon. Nganong daghang tao nga masakiton o kasing-kasing tungod kinagpabilin ang kaligot-got, kahiubos, kapungot, kasina, uguban pa. So munay usa sa naghari karon sa mga tao mga kaigsunan nga kanunay gyud taon nga dili maayo ang buot siyang iyang pamilya, iyang isig ka tao, walay maayo siyang walay maayo bang huna-huna. So kana gi ka wala gina gi kahimutan sa Ginoo nga mga pagbatia. Tungod mga kaigsunan, iya kana sa kalibutan nga pagbati. Unod nun ka na nga pagbati o dili ka na iya sa Dios. Unang dili katingala mga kaigsunan sa atong kinabuhi nga adunay mga tao nga dili usab maayo og panglantaw nimo tungod kay usahay manggod ang tao nangandoy nga ma-comfort siya nimo, pero kay dili man niya maangkon ang comfort diha nimo, munang dili maayo ang iyang bation. Muna mga kaigsunan dapat ang makasabot nga ang pamaagi sa Ginoo sa atong kinabuhi dili mao ipamaagi sa tao. Munang daghang pamaagi sa tao nga gub-on sa Ginoo og kay naguba man dili maayo ang bation sa tao. Okay mga kaigsunan, salamat kay sa inyong pagsunod og pagpaminaw. Murag nahurot naman ako play ang inyong mga song request. Salamat kay sa tanang gasunod og naminaw, sa tanan nga walay hunog, walay undang nga nagapatalingog ini nga mao nga buluhaton mga kaigsunan ko. Salamat sa tanan nga nagapatalingog diha, salamat sa tanan nga walay hunong, walay undang nga nagapaminaw sa buluhaton nga makalangit, buluhaton nga naghatag o magtudlo kanato sa pagkinabuhi nga balaan, matarong sumala gyud sa balaan nga kasulatan. Mao na mga kaigsunan, ang Dios maghatag og kaligon og kadasi kanatong tanan og atong tinguhaon sa pagkinabuhi nato ining kalibutan nga atong hunahunaon nga si Kristo lamang ang maghatag kanato kompletong kalipay mga pinangga. Kung mangandoy kag kalipay sa kalibutan, lumalabay og di gyud magmalampuson kana nga kalipay. Kay nig malipay karon og mawala na. Pero kung naa ka sa Ginoo, tanan nga mga burdens, tawangan nga mga kabug-at diha kanimo, walaon ka na sa Ginoo mga pinangga. Ug wa kay kabala ka bisan asa ka moadto nga naman kabalo ka nga kuyog uban kanimo ang Ginoo. Ang kinabuhi mo niining kalibutan, kakawangan lamang ang pagpaningkamot mo.
kinabuhi mo kung siya wala kanimo. Huna-huna gayon ang kinabuhi mo kung ikaw halayo sa Ginoo. Huna-huna gayon ang kinabuhi mo kung siya wala kanimo. Huna-huna gayon ang kinabuhi mo kung ikaw halayo sa Ginoo. Kung ikaw halayo sa Ginoo. Kung ikaw halayo sa Ginoo. Pastor King on air. Okay mga kaigsunan, good morning again. Sa tanang nagsunod na minaw ka na to, ining oras ugtak na sa kabuntagon. Salamat kayo sa tanan nga sunod. Okay, so salamat kayo sa tanan nga naminaw mga kaigsunan ko. Basa na sabtag lain nga mga mensahe. Gikan ni Brother John Mart Ilarco. Kung wala ko masayop, Christmas and Easter are not taught in the Bible. Ang simbahan sa blank nagsugod sa formal nga pagsahulog sa Pasko ni adtong. Okay. Yatong Disyembre 25 sa panahon sa paghari ni Emperador Constantino. Asa nawala man. Ako sa ning klarohon gid ha. Sanglit gihimo ni Constantino ang Kristyanidad nga epektibong relihiyon sa impierno. Ang uban mga nagpas sa mga nagpas nga ang pagpili niini nga pizza adunay politikanhong mahitabo sa pagpaluya sa matukod nga paganong mga selebrasyon. Siguro mao kana ang adapt sa Romano Review ako ani Pastor Gani. Going me dumagiti, salamat. Na mga kaigsunan, no? Adunay mga nagkadayang explanation about ana may tungod sa Pasko guban pa. Pero arita diri mga kaigsunan, salamat kayo sa comment, no? Nagkadayang mga ideya. Okay, gikan ni Marlene Hermoso. Brenzuela. Morning Pastor Kim. Morning Sat. Gikan ni Junor Hinsoy. Good morning Pastor, unsa title anang song? Sa dagoy ato nga kanta. Rimar Tapalis Carpio. Good morning Pastor Kim, watching in Kansalungon, Negros Occidental. Salamat kayo sa tunga mga kaigsunan. Good morning Pastor, watching in Kansalungon. Okay, so nainahang mga inaanak mga kaigsunan. So salamat kay sa Dios nga siya naghatag og kaligon og kadasig kanatong tanan sa pagkinabuhi nga balaan matarong sumala gyud siyang kabubuton. Okay mo na mga kaigsunan nga ang Dios maghatag kaligon og kadasig kanatong tanan sa pagkinabuhi nga balaan matarong sumala gyud siyang kabubuton. Mo na mga kaigsunan, daghang kay ta nga mga pamaagi or daghang tang gibasihan, pero asa man ta mo dig deeper igsuon ko sa basihanan gyud nga ligon. Adunay mga historical nga basihanan. Adunay mga basihanan diha igsoon ko. Pero ang pangutana, igo ba gyud ang imong gibasihan diha sa mga history, diha sa nagkadaiya nga mga libro, kining sang-ayon ba diha sa Biblia mga kaigsunan ko? Muna usa sa atong nga tan-awon mga kaigsunan. Okay, salamat ni Marlene Hermoso Brenzuela.
watching from Katarban, Northern Samar. Salamat kay Igsoon. Kumusta? Kumustang kinabuhi? Okay ra kaayo? So daghang kayong mga basihanan, daghang mga basihanan mga kaigsunan nga ang pag-alagad si Ginoo bahin ani base aning libro ha, base aning truta, base aning historya, base ining tawha, pero pangutana mao ba gyud na ang gisulti sa Biblia. Lamat ka natong tanan nga nagsunod og naminaw dinhi sa Shine FM 95.9 diri sa Gihulngan City, Negros Oriental, nga nagpaabot sa minsay sa Dios gikan sa buntag hangtod kini siya sa gabi. Mga pulong minsay makahatag po kanatong tanan og kaligon. Salamat sa mga nagsunod sa Samar, mga taga Samar. Salamat kay Sister Marlene sa pagsabay ini nga maong buluhaton, hopefully nga ang kaligon o kadasig sa atong mga kinabuhi mahimong malig-on o madasig sa pag-alaga diha sa Ginoo. Okay, so salamat. Katudeng huna-hunaa. Kung antoy title ato, huna-hunaa. Huna-hunaa ra gid. Huna-hunaa ang title atong kanta kagitong babaeng gakanta huna-hunaa. Huna-hunaa lang gininyo di mga kaigsunan. Kaya ang pulong sa Ginoo kanunay bi nagpahinumdom niya timan naay pulong sa Ginoo diha nga sakit paminaon. Nya di ta mauyon nya kay ug di man ta mauyon mga kaigsunan, naay duha ka klase nga tawo nga nakadungog sa mensahe sa Dios. Naay naigo nagpasalamat, naay naigo perting magulbol, perting pangitag rason para ikadepensa o kay wa na magisa ikadepensa, iya na lang gidaot ang tao nga mao'y gigamit sa Ginoo aron pagsultis ka matuoran. Mo ginay resulta mga kaigsunan. Naay maingon salamat Ginoo nga naay pastor nga nagtudlo kanako aron ko mabago. Pero napoy mingon, way ayo ng pastora na. Way ayo ng pastora na, mangigo man. Mo nang kadaghan taos kalibutan ikaw pag ginaigo. Mo na mga kaigsunan. Okay, so salamat kayo. Marag dinhi na lang gikukutob mga kaigsunan. Adto na sab kita sa lain nga kining oras. Kita-kita nyo rin sa live mga kaigsunan. Salamat kayo amping sa pagbiyahe dong John Mart. Ang Dios magatag kaligon og kadasi kaninyo nga tanan. Panalipdan og ligunon ta sa Ginoo sa matag adlaw sa atong kinabuhi. Enjoy lang sa pagkiguban sa Ginoo. Mga problema ang kalisod modangat man sa tao. Apan dili gid ikadinay igsoon ko nga kauban nato ang Ginoo kung kanunay kitang nagmatinod-anon, nagsunod sa iya nga kabubuton mga kaigsuonan ko. Okay mga kaigsoon, mga pinangga ko nga nagsunod og naminaw, unyara ko sa Disyembre tutubagon. Pagutana og magsaulog badagoy si Pastor Kim or kining Shine FM og Pasko. Muna yung mga pangutana diha. Ya kung magsaulog og Pasko nakasala ba? Kana ako mutubag dito nga wala ko'y mabasa makasala ka o dili makasala. Basi ka mo na mo'y mabasa daig zone, i-share po na ninyo. Okay, so ato tas pagampo mga kaigsunan ko ining oras ugtak na sa kabuntagon sa ato nga pagpanamilit diri sa kahanginan. Amahan na mo nga langit nun, salamat Lord ining nga oras. Salamat Lord sa tanan nga imong gihimo sa mong kinabuhi. Salamat Lord nga wala gi kay hunong pagatiman pagbantay kanamo. Salamat nga wala mo kami gipasagdan, giiway mo kami sa mga kalautan o guban pa Lord nga mga hinungdan samo Ginoo nga pagsunod diha kanimo. Lord, ining oras ugtak na sa kabuntagon bisan asa kami moadton sa mga buhaton,
naa ka magagiya maghatag ka namo og kaligon og kadasig. Salamat Lord ining mga oras, salamat Lord sa walay hunong nga pagmahal ug pagpangga. Salamat Lord ni ining tanan, ako kining gipasalamatan Lord sa imong gihimo sa mga nanglabay mga katuigan gikan sa among pagkatao ining kalibutan na hangtod karon nga kanunay kang nagbantay nagatiman sa tibok namong pamilya. Lord, among nakita unsa ka milagroso diri sa among kinabuhi, unsa ka kagamhanan. Lord, dili na mo pwedeng ibaylo ang mga butang nga imong gihimo kaniadto hangtod karon sa mamubo lamang nga kalipay ining kalibutan na. Lord, among paningkamutan nga dili ka na mo mabaylo sa lapi o bahandig uban pa. Hinoon among padayonon ang pagsunod malisod man usahay apan Lord na side ko nga ikaw mugiya ka namo. Lord, salamat ining kabuntagon, salamat Ginoo nga wala ka mo biya og matalikod sa imong katawan. Pasayloa kami Lord kung kami nalapas man sa pagpanulti o uban pa mga buhat nga wala nimo gikahimutan. Aniya kami Lord, willing kami nga magpatudlo diha kanimo. Salamat Amahan, akong ginatugyan, ginasalig kanimong tanan, pinagi si mga anak nga mga Kristo luwas kitang tanam gaingon. Amen og amen. Daghang salamat mga kaigsunan, salamat kay ninyong tanan. Amping sa kanunay pastor ang Ginoo magauban kanato. God bless sa tanang Kristohanon. Gikan ni Sister Gingging. Kaninyong tanan nga nagsunod daminaw dinhi na kukutob. Sa tanan nga nagsunod daminaw maayo may buntag kaninyo pag-usab. Kini si Pastor Kim Ryan Absin makasaol maayong kaninyo sa katapusan nga sa tanang plano sa tanang gusto natong pagabuhaton dinhi sa kalibutan pwede kinatong sipyaton apan ay langig sipyata ang pagtuog pagdawat ni Kristo isip personal nga manluluwas. Dan salamat may buntag kanatong tanan ang Dios magpanalangin. Bye-bye mga kaigsunan ko, amping. God bless you mga pinangga. Ikaw nagpaminaw sa Shine FM 95.9 sa dial sa inyong mga radyo. Shine FM 95.